giluto. Nana sa plato, may naluto na dyan siya. Ready to eat na, guys. Dagpo kayo, guys. Ang tagas nanay. Awaji. Daghan na ninay. Daghan kayo. Di mo. Ha? Daghan pare. Ang sa diri nay. Kanon. Malaon ta diri ba? Ano na sipon mo, guys? Buwad, luto tag buwad, guys. Yum ang buwad, guys. Kamuti o gabi o katong bilog-bilog na pilit malagkit. Siga na. Ano yan? Baw. O karon magluto ta og sinabaw, ipares na to sa tuang tahong. Pasayan lang kay ang isda mura magminus kay ang isda ron. O karon naluto na, guys. Naluto na ang ato ang tahong lami. Go get your mic ko. Sing. Okay. Sing ko eh. Mayroon ba? Iapit sa gawis mo. Oh, tawa. Dugay ginamatay. Si Amor may nagkuha na. Okay. Wow. Lami ang basa ningon gito ko sa ngay pauga. Wala na siya oy. Luto na tong pansit, guys. Ang atong bami. Ato nang gilunod ang pasayan, guys. Gilunod na ito ang pasayan. Nang butangan, anak. Wako kay bagong sa ubang panglamas, anak. Tangan lang nato, ani. Atong babokalon. Guys, luto na nga tong piso, guys. Ready to eat na, guys. Mura sa mga restaurant. Mga tagkamuti, baluyet. Oh. Lami kay kamuti, bayulit. Dugay-dugay na dito ko kakao kamuting tapol. Oh. Amo ni giwa ko ginagmay, guys, kay magsanggit siyang gyud kuno mi.
Okay guys. Ay, itong merkado guys, tamis kayo. Hi guys, kumusta akong mga new followers, akong mga old followers. Salamat na kayo sa katong ni unsubscribe. Thank you kayo sa inyong pag-unsubscribe. Lisod na, wala mo ganahin ako. Katong iganahan ako, wala sila ni unsubscribe. Subscriber lang po sila na ako. Yeah. Thank you for watching guys. Love you. Kita-kita ta sa sunod video. Amping mo tanan guys. Bye.